Kasisi, padulong namin sa Compostela, Davao de Oro. O karon ang date anniversary sa mong igsuon. Yeah, ganiha pag nagdali-dali mi sa mong trabaho kay padulong kami dito. Sa orasan nila to. Yeah, mga kasisi, ang mga kauban. Mga kasisi. Hello. Kasisi. Salamat kaayo, maayo pa ang panahon na maabot mi dito sayo na way mga kakulian. Malipay to Peter ba? Palakpak ng dalunggan na to. Ganun din po. Nag-iwan. Hindi ako rin mo dala. Moni ang siyudad sa Panabo. Diha ang flyover. Diha Merinol kanang building nga orange. Merinol sa kilid ana na ang kuan Santo Niño Paris. Hello, ato na po mi sa Compostela. Kay 1 year maron sa mong igsoon. Bakasyon sa mi Compostela kadali. Bumagsaw-saw. Bahongaw sa Baho. Baho sa baho. Ano na nagid mi sa Tagum. Makatesting nagid mi og kaning saka aning kuan. May flyover. Kailangan nang agi. Agi na yun no. Agi na yun. Agi na yun daw. Kailangan nang agi. Mao ni ang Tagum City. Nanamis Tagum City. Testing mix sa Kastulay. Pagian na. Wow, nakatkat ng kita ni si Bobo. Atong tan-awon og asa kutob atong pananaw. First time may yagi pang? Dili. Second time na? Dili, first. Ay, many times. First time. Sige. Wow, so good na may gat-gat mga kasisi. First time na mo yung agi mi sa ibabaw. Mao ni mga pila ka ni ka kilometer ning tulayan ni. Oh, gat-gat. Gat-gat mga kasisi. Patanaw ta mo sa ubos ha. Oh, morning ubos sa Tulay sa Tagum. Okay kayo. Barangay Sano. Pagong ni sa SMC. Okay kayo. Oh. Murag asa dapit no? Ako, ano yung stars. Puro lens kundi. Wow. Nasa ubos ang Gaisano Mall. Kay ni Aman Misi Ipago. NCC Mall. Panaog na may mga kasisi. O, tang sa kay Criswell. Wow. First time na mong nakakatkat sa flyover sa Tagum. St. Mary's College. Kinumdum ka na, Che? St. Mary's College. A few moments later. Nanapod mi sa entrada sa Mawab. Lapit na December. Mao na ilang mga baligya diha. Mao ni ang karsada sa Mawab. Tuyok-tuyok. Tuyok-tuyok. A few moments later. Naabot na gyud mi Sangan, Compostela,
de Oro. Ug karon ana ang umbak ni Gmark. Tara akong mga ka-sister. Tara ang akong kasuso. Oh. Hello, hello mga ka-sister. Anong masasabi nyo? Hello, abot na din sa Compostela. Davao de Oro. Nalagid mi diri. Lagi. Naabot na yun mi sa balay sa mong igsuon nga date anniversary ni Ellen. Asa inyong red carpet? Ilapan. Hello, hello mga kasisi. Bit-bit lagi mi. Morgan na muna bit-bit dan. Pipino. Na mo mga pamangkin nga gwapa. Wala sa. Hi, Oh. te. Hello. Ay, go. Muna mong pamangkin nga gwapa. Oh. Pamangkin ako nga gwapo. Unsa daw? Dari tas Linson. Wow, to si dali ara naka-drive ni kasi si Bilin ay. Mo-drive mi ron. Dali ara naka-drive ni kasi si Bilin ay. Hello. Kumusta go? Kaya akong go. Oy, oy. Nara si Juan, okay. Mao na mo ang kuan. Manglitsunay. Di ka pa nag-ayat pa na dito sa kuwan na. Di ka sa panabo na. Ay, Jigger. Ay, Jigger. Huwag na ko, hawa. Yan na mi karon sa balay sa among igsuon kahing bakasyon. Oh. Karon yan mi sa taas sa balay sa among igsoon. Ano lang pan sa bukid. Muni ang bukid Sangan, Compostela. Napay gugos. Kasi kung Piling kay ko kabalaw ko maraming diskusyon. Kasi daw anak, sa imong ngalan, akong gitubang kay ay fighting red. Pag mo kawag, ikaw ko ang ngalan. A few moments later. Jalan! Gidi! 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 Nake.
A few moments later. Kasi ya meron sa taas sa pugon kato kay mo ning trabaho sa mong igsuon katong wala pa siya namatay. Yung ani ilang trabaho kanang kuan di ay inigbuak sa lubi. Yung ani siya kanang ikulob dinhi nya dauban sa ilawom kay parang muuga siya diri. Mao ni ang resulta wala pa ni siya muuga. Ya, lugit. Kuan ay kanang lugitonon pa. Lugitonon pa siya inig kauga. Oh. Ya kadto dito papasilong o buntanan pa to dito ato. Ya kada diha anak katuto gibag-ong gibunutan. Og to ana ang ilang linogit. Lugit Oh, mo na ang resulta sa logit. bagul na. Karon kay niaman mi sa taas sa pugon manaog ni. Himuon na po nag-uling ang bagul. Ya ang nakagwapo ani dublik ang kwarta kay ngano man. Himuon mag-uling ang bagul niya ang uling baya mahal ang kilo o sako. Mao ni ang resulta sa katong gikan dito sa taas. Nilogit na narao. Nilogit na ni. No, natira lang kilo diri long sa kanang kuan. Ilang kilo diri mahal na no? 39. Hala, 48 lagi ka sa mo 39 man diri. 48. Dapat hagdawon. Nang hagrabe dito wala ka 20 kilos may 48 lagi. Ang kilo. 48 ang kilo. Ito ba at bang ilagabiyula? O at ba sila nagabiyula ba? 48 ang kilo. Dito 29 ba? Okay. Long. Long, sakay na to yung sako. Sakay na to ni. Tama na yun. Hindi sakay. May mo na sa puti. Biko. Mo ni ang kuan. Morning buntanan. Morning buntanan. Mo ang ilang Mo ning buntanan sa mga kasisi. Ka Sister Madiskarte. Pakyaw ni namo amo lang hidayo diri sa Compostela. Mo ni ilang trabahoon ron. Among trabahoon. Among trabaho nun, among tanawanon. Tan-awonon. Oh, mapara mo naman oh. Di ka po na nabali ng liog. Match kay mga kong. Kana lagi siya to. Lupad-lupad to, kinig.
moments later. Ni sakay sa umbak nga bag-o. Ni sa among igsuon nga si sis. Karon na niya mong private sa umbak. Di ba din di butor siya nga nakasalayan sa tuntilis gawas. Sorry, food. Siya Lubot ka oh, lubot be. I-testing me sakay sa umbak sa among kuan brother. Suso sa among kaso sakay kay Diya kayo. Kung may kasakay umbak eh amo gipraktisan sakay-sakay. Oh, Hanoy boy! Hanoy mo na yung bak! Bak bak bak. ano yung manining umbak ni Brother Shu. Kaya ako po wala ko din siya ko atay mo auto no. Hangin pud kayo. Hangin. Yami karon sa Gan Compostela kay katong ganiha dito min sa Maigsoon. Karon padulong na gyud ni sementeryo. Ito sa gipuy-an. Magkakita basig makakita pa ni sa mga silingan sa unang panahon. Okay, pakita sa nato pang nga morning mga sister ma-discarded. Yan ay gid ni sa Poblacion Compostela mo niya po yutang na tawhan. Poblacion Compostela. Street na nino. Padulong na ni sa sementeryo. Balay-balay na gyud tanan. Pero niya na misulod sa sementeryo. Morning sementeryo sa Compostela. Na diri among pag-umangkon, na diri among igsuon. Daghan diri. Morning cementerio. So, Uy, sus ko. Tapos sa paghampa kanimo. Uy, sus ko. Tapos kurang-kurang kanimo mas maidlot na tunog. Uy, sus ko. Tapos nanti sinawas sa ilang samsak. A few moments later. nahuman nami gikan sa lubong. Oo, Okay. na po na panong Compostela. Basta kaya po sa umbak ka. Morning minteryo sa Compostela, Kumbal, de Oro. Eh, bye-bye! Sila na gitna. Kaya kung isa kayo din, mahadlo ko mag-klats-klats. Hindi ko. Dora ko. Ang matipas. Janet, di siya matubalay. Ambot. Sa tubis. A few moments later. Naamay po tumaya. Natay po tumaya. Nagkila dahil siya. Nagkila? Isang siya. Tokiyang po. 25. Dahil na ipinbaig niyo. Nakoy init na. Sa init.
Bayaran tak kabili niya, libre harap. Kita ka bangan. Kita ka bangan. Say na, isa na din pa. Luis, moto. Mabuto. Ayan ako pa. Tuloy mo. Pili ako pa. Kanina po ako. Ito. Balik niyo yung bukuan. O, gamay lang kayo. Balik niyo. Quick, quick. Dire sa tao. Gamay ra. Tangkas? Ha? Oo, ba? Muna akong service. Let mo ikaw ang nagpikwiklet. Hindi ka mahulog yung halan ni. Basta kanya-kanya nyo naman kalkulit. Aba. Oh, halang nga. Nindot kasi si. Siyempre, yung film sangit. Papo ko katila pero dami na ba? Lain na. Oo, mga gubat. Yan. Quick, quick. Ha? Lami, kaya yung week sa nabunturan o? Mawap. Ang mawag, nabunturan ba niya? Nabunturan mo niya. Dire ka. Dire kang palit. Kaon ng quick, quick let. Ako rin yung kumukhaon ng quick, quick. Basta palas na kugnaw. Ban na lang. Pero ang ban, din naman ako na. Kapit din naman. Oo, kami may mga original na tumutuan. Mga 16 years old. Yan, langka. Ano ra? Ilang slice? Oh, kilo di ay. Ilan no? Kini daw. Oh, ilan eh? 80? Oh, sama siya. Dili na siya kuan. Papa. Sinumbagan na ng pagkaon sa inyong tihan. Kami? Pauli nami. Oo, parang pa ko kitaan eh. Hindi naman na. Ha? Sure naman kami. Oni tulay sa Bingkungan? Bingkungan Bridge. Bingkungan Bridge. Bingkungan Bridge. Ay, A few moments later. Oh, nagkasisi. Nasa pasalubong, oh. pasalubong. Oh, niya na sila mga kasisi. Bibingkang pasalubong. Bingka kasisi. Uy, punya na ni mo shirt at t-shirt bilin ha. Oo. Salamat! Ha? Atong litso na to. Oo. Eh. Na, tagbamig kaon anak ba? Salamat, salamat! Bye-bye! Si kasisi lita di tamni nakabitlit og suman. Bes, agi lang mi bes. Eh. Dami to tikan
Magpangita pag mga prices, bet. sunrise, oh. Ay,